class quality. Old, magtutudlod sa Kadalian Elementary School, Baguio District, Davao City. Naamo ko bukol sa ulo. Nato na ko SPMC, tapos naka-schedule na ko dito nga operahan. Nagangulngul sa akong lawas, sakit ang mata, nagalabad imong ulo, halos di ko ka tarog higda. Hadlo kayo na ang mga doktor nga prone to cancerous. Ang akong pag-inom sa EXL makabuhay kada 3 beses sa usa ka adlaw. Mga 1 week, nawala na katong bukol, sir. Nag-quiz din siya. Kanang wala ang iyang bukol. Dahan kaayong salamat. Mahalagang paalala, ang 𝗧𝗴𝗶 𝗵𝗵𝗿 ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Usa ka Evangeline Cañete ang makapamatuod nga siya naulian sa iyang gihambin nga sakit ug ang iyang bana nga si Amado miubusad ang blood sugar count. Atong paminawon ang iyang storya. So kadyod pag-apply sa kumbana, sir, or ako sa iya ha, nakuan yun nga nagyud say ka-usaban. Taas di ang sugar sa mga asawa sa 11.7. Kagon? Karon nagkuan mi atong miaging semana pod 7. Karon 6 na lang jud na ang result. Aning baba na. Baba na. Gikan mo ko diha. Magparagis bila-bila herbal capsule na. Sa Paragis Bila-Bila, dili na ka mag-agwanta pa. Umuulan ng free e-load sa 𝗚𝗏𝗡. May free e-load sa bawat prenda at renewal transaction with ML Quick Cash Loan. Never mauubusan ng load. Prenda all you can na sa pinakamalapit na 𝗚𝗏𝗡. Free e-load sa prenda. Promo runs from June 16, 2025 to September 16, 2025. Per DTI Fair Trade Permit Number FTEB 227744 Series of 2025. Kini ang simbianan sa RPN, Radio Philippines Network, DXKS, DXKS, 𝗬𝗏𝗏𝗏, ang inyong Radio Ronda, 5,000 watts, nagsimbiya sa ikatulong andana sa 𝗬𝗶𝗶𝗄 Lim Building, Borromeo Street, Dakbayan sa Surigao. RPN, Radio Philippines Network, DXKS, 𝗬𝗏𝗏𝗏, ang inyong Radio Ronda. Takna alas 2 sa hapon. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. Mga kaigsuunan, maayong adlaw. Inyong mabati karon ang programa sa Tagum Cooperative nga naguluhan og Tagum Co-op ang tubag sa panginahanglan ug giya sa kauswagan. Ang maong programa nagtumong sa paghatag og mga kasayuran nga adunay kalabutan sa mga kalihokan ug proyekto sa kooperatiba ug naningkamot nga maghatag og higayon nga mouswag ang kinabuhi sa mga katawhan hilabi na sa mga miyembro niini ug sa mga umaabot pa nga magpamiyembro. Aniya karon ang mudumala sa maong programa. Kung adunay panginahanglan, ang Tagum Co-op may tubag sa tanan, mag-atiman sa kaumaon ko. May Tagum Co-op nga kadangpan ko. May kahayag ang kaugnaon ko, ang Tagum Co-op masaligan ko. May kalipay ang kinabuhi ko, may Tagum Co-op nga kadangpan ko. May Tagum Co-op nga kadangpan ko. Maayong hapon, oras na pod sa RPN, alas 2 sa hapon, ning adlong Sabado, petsa 13 ning bulan sa Setyembre tuig 2025. Welcome diri sa atong programa na naguluhan, ang Tagum Co-op, tubag sa panginahanglan, giya sa kauswagan. Ako ang higala sa kahanginan, kaya antayo gendaga, maoy mag-una sa atong programa sulod sa usa ka oras. Ug usapod na ako ipailaila atong mga kauban ning hapuna.
Mga usab ko higayon nga tahuron ang ato ang nasyonal ug lokal na panggamhanan. Hilabi na sa ato ang amahan sa syudad sa Surigao del Norte, Governor Robert Lindon Barbers, ug ang amahan sa syudad sa Surigao, Mayor Paul Dumlao. Sa pikes bahin pod ning atong pagtimbaya sa kasamtangang chairperson sa atong pinalangga na Tagum Cooperative, walay lain Director 𝗧𝗴𝗂𝗶𝗵 Baguio, uban man usab sa ato ang maabtikon na Vice Chairperson Director Monica L. Salido, o sa mga kaubanang miyembro sa Junta Direktiba, mga opisyales sa nagkalain-laing komitiba sulod sa Tagum Cooperative. Hilabi na sa ato ang Chief Executive Officer Sir 𝗃𝗍𝗔 𝗖𝗍𝗍𝗏, o sa mga kaubanang empleyado, hilabi na sa itong mga pinalanggang miyembro, maayong pagpaminaw kaninyong tanan. Ug live usab ta sa atong official Facebook page atong hangyoon ang mga nanulod karon diha na i-share ug i-like ang live stream karon para mas daghan pa ang makadungog sa atong maayong balita. We are also encouraging everyone na pwede kaayo mo post sa inyong mga greetings and mga questions down the comment section. If napatay igong panahon, atong pangbasahon. Sa atong topiko karong hapuna, all about cooperative management and governance. Ayaw gyud kalimot na ilista ang mga importanteng detalye aron naa kay matubag sa ato ang mas pinasahi na text promo question. Mamili ta og 3 ka lucky winners na pwede makadaog og 100 pesos worth of cellphone load. So make sure na malista gyud ninyo ang mga details no sa atong topiko, cooperative management and governance. O karong hapuna, we are so delighted na makauban ang ato ang mga giimbitahan na guests, no? Bisan pa man og daghan kaayo sila og mga gingbuhaton sa ilang mga trabaho, but then of course, gitagaan gyud ta og opportunity, higayon, time and effort aron makipaghinabi aning cooperative management and governance. Sila gyud ang atong napili no na para motoki aning maong topic kay tungod daghan ni sila og mga mas share na mga knowledge and wisdom pag-abot aning management and good governance. Karong hapuna makauban nato atong kasamtangan na Research and Development Manager sa atong Tagum Cooperative. Atong i-welcome sa hawanan walay lain Ma'am Ina Grisel Amores. Ma'am Ins, maayong hapon og welcome diri sa atong radio program. Yes, may hapon Sir Ken. Good afternoon to our avid listeners no and our members diha sa Surigao sa atong branch, and then our would-be members. So good afternoon, unta na amoy makutlo sa among 1 hour na session karon together with our guest na board of director and si Sir Ken of course. Yes, tinuod yun na Ma'am Ins, ayaw gyud mong buhi sulod sa usa ka oras kay doon natay mga guwapo na impormasyon na angay ninyo mahibaw-an isip mga would-be members or members sa ato ang Tagum Cooperative. And again, dili lang si Ma'am Ina ato makauban karong hapuna, kundi makauban pud nato ang atong isa sa miyembro sa Junta Direktiba atong i-welcome sa hawanan, Director Josephine Elfadul. Ma'am Jo? Yeah, good afternoon Ken, and good afternoon sa ato ang mga suking tigpaminaw no sa Surigao, and sa ato mga members o sa mga would-be members sa Surigao, sa ato mga empleyado no. I hope kuyugan mi ninyo sa isa ka oras nato nga pakighinabi mahitungod sa topiko nato karon about management and governance sa cooperative, and we assure you nga you will enjoy and learn so many things sa ato ang discussion. Yes, Ma'am Jo. We will assure you na daghan gyud ta og mga pwede matun-an ninyo no. So ay gyud mo buhi sa ato ang programa karong hapuna. But before we kickstart our discussion mahitungod sa cooperative management and governance, atong ihatag usa ang ato ang numero para sa text promo question nato taod-taod sa atong numero na 0919-069-3382. I-type lamang unya ang inyong tamang tubag kauban inyong pangalan ug lugar. Ug again, ayaw kalimot na i-share ug i-like ang atong live stream karon para mas daghan pa ang makabalo sa atong maayong balita. And I think ready na si Ma'am Jo and Ma'am Ins para sa ato ang topiko karon sa atong discussion sa ato naning sugdan. Ako ang first question is of course mangutana jud ko kang Ma'am Fadul kay si Ma'am Fadul pila na ba ka years sa ato ang Tagum Cooperative, Ma'am, isip na opisyales? Yeah, marag madagan ni siya 15 years.
Ken, no? More than 15 years as officer. Wow. So, dugay-dugay na gyud si Ma'am Jo na nahimong opisyalis sa atong Tagum Cooperative. Akong question, Ma'am, unsa kaning governance sa Tagum Cooperative or ato ang batbaton unsay kaning importansya aning pag-abot sa governance and ato siyang gibutang atong gipuy-an diha sa atong Tagum Cooperative? Yeah, when we talk about governance, Manggod Ken, no, and Miss Ins, no, na function ni siya nga nag-require, no, ng attention ng board in crafting, for example, policies and strategies para ma-strengthen pa nato ang ato ang organization, in particular, ang Tagum Cooperative. Para tabang ni siya nga ma-achieve nato, no, ang mga long-term prospects nato og katuyuan, mga long-term goals nato sa ato ang kooperatiba, no, para mo survive, no, mulangtod ang ato ang kooperatiba ug ma-achieve nga nato ang ato ang mga gipang recite nato o gipang dream nga mga vision nato ug mga mission, no. And then ang good governance pud Sir Ken, mingon pud na siya it's about strengthening sa ato ang mga goals sa atong organization para matuman nato ni siya ug makabot, no. Mahitungod pod ni siya sa ato ang being transparent ug being accountable ug being fair sa ato ang mga decision making. Mahitungod pod kini siya sa pagpahiluna, no, sa usa ka sistema about checks and balances. May checks and balances between the board of directors ug sa management, no, ug sa ato apong General Assembly, no. Yeah, pagbahin-bahin bod og pag-apod-apod sa mga mahinungdanon nga mga responsibilidad sa management, sa board, etc. And then dili lang paghatag og responsibilidad og obligasyon kundi apil na niani ang pag-monitor kung indeed ang mga kanya-kanya nga mga responsibilidad ug obligasyon ng bawat isa natuman ba siya as envisioned according to our policies. Now, mangutana po ko, Ma'am Ins, kung personally pod sa iyaha unsa ng good governance kay si Ma'am Ins pila na pud kakatuig sa ato ang cooperative, Ma'am? Actually, napa ko sa 4 years, no? Unlike Ma'am Jo na she's been more than a decade. So, on the part of management also, no? Speaking on the part of management, when we say good governance on that context, makita dyan nato ang representation is really from the board of directors because they face, no, ang general membership. They are the face of our general membership. And also, gi-entrust po na sila sa atong mga members or Ken of that big responsibility in governing the entire cooperative. So, makita nato nga ang responsibilidad sa good governance starts with the board of directors and then it flows down to the management and also to the members. Do you think, Ma'am Ins, na atay mga principles karon pag-abot ang good governance nato kay kaning good governance would reflect, no, tanan values, characters di sulod sa kooperatiba. What are the set of principles na ato apong gipuy-an dira sa atong good governance sa Tagum Co-op? So, when we say good governance, Ken, nagitay mga underlying ani nga principles. One of which is fairness, wherein we treat members on an equal basis, nga wala tay paboran. There's no bias or favoritism. Second, na atay ginatawag na transparency. So, as a financial institution, we have been very transparent in our financial condition, na atay mga regular audits, ginakandak yun na siya. So, wala na to gi-deprive ang atong mga members to know what's really going on internally sa ato ang kooperatiba. Aside from that, we also have accountability. So, accountability here, dako jud siyang responsibilidad because kani siya we have this what we call as bylaws na muni atong mga rules, no? So, cooperative, even our board has their own specific functions and rules and also the management and members. And then, aside from that, napatay ginatawag, Sir Ken, na competence. So, competence also, kabaluta na atay abilidad, we're equipped. From our board of directors, makita nato nung they're not just put there for no reason. Dako og role ang ato ang mga miyembro, ato ang mga board of directors atong miyembro, and they make sure na they deserve the position because they're capacitated kana. Then lastly, naapotay ginatawag, Sir Ken, na integrity. I think, no, being in the cooperative, maudyo na siya ang pinaka
I think kanang imuhang murag i-live by because kung matinod-anon ka not just to your work but also to the entire cooperative or the membership, makita man gud diha nga wala nimo gipaibabaw ang imong mga personal na interes. Yes. So mo nang gwapo na character no sa usa ka leader, and I think tanan ng mga opisyalis diha sa Tagum Cooperative do nagyuin ani ng mga prinsipyo. They are way ahead in terms of kanang panghuna-huna, vision, ilahag yun ang ginahuna-huna kung unsay mas makamaayo para sa ato ang mga miyembro. Now, speaking of sa mas makamaayo, unsa pod ang kanang benefits na ma-reap nato ani Ma'am Jo when we play a part aning good governance? Iya, ang mga kaayuhan mo gud ani ko ang ato ang organization has been exercising good governance. Number one of which is ma-improve ang ato ang organizational performance. Just for the information sa ato ang mga listeners, no, sa atong mga members of mga would-be members, very regular ang mga meeting nato sa management with the board and the management board meeting natin. And then murag kada meeting na siya ginapa-render ng report ang CEO nato, what particular report, nag-report na siya pila na ang income nato, pila na ang asset, pila na ang ato ang liquidity, ang ato ang delinquency rate. And then pag makita na ng board na murag delikado, nagkataas lagi atong delinquency particularly in this area. Unsa man ipangutan-on dayon si CEO, what are the strategies that are in store or that you have been planning para ma-check ni siya nga delinquency, no, mga ginapa-report. And then isa pa ka maayo nga benefit, no, sa ato ang good governance is ma-promote ang economic and financial and social stability and growth ng ato ang kooperatiba. Sa moto, kung ma-check we're talking about checks and balances, makita ni board, no, na nagka-delikado kay ang ato ang delinquency is particularly on what loan, no? So moto, di ba, recently nagkaroon tayo ng mid-year evaluation nato, no? Pre-ops. So para dili na nato kinahanglan pang mahuman ng isa ka tuig, una isgutan ang mga problema. So sa gamay pa ang problema, gi-check na siya, no? And then isa pa ka benefit niya is more effective utilization of resources. So gisgutan pud ka last week pud nato nga mid-year nga evaluation, na raise to nga question ng board nga nganong dako pa kaayo ang nabilin nga mga nga kwarta para on a particular program nga wala pa siya nag-utilize, and then ni-justify si CEO nga it's about to be consumed na gipasalig niya nga by December hurot good na siya, no? Kaya nahadlok man pud good ang ato ang board of directors nga it could be na we have been budgeting so much on a particular program pero dili day kaya puruton, no, niya to the detriment of other programs and projects ni co-op, no? And then ang good governance pud maka-enhance po siya sa credibility ng organization. Because sa atuang, di ba nag-mention ta, transparency, accountability. Kaya kung makita ni membro nato nga nagpataka lang tayo in our budgeting, yung atong accomplishment very much below what is expected, eventually mo die down yun na ilahang trust. Eventually, ang atong mga member, dili na yun mo salig, no? And then another advantage is, ng good governance is, preferred employer and preferred directorships, no? And then greater respect for organizational brand or the co-op identity. I believe na-discuss ko na siya exhaustively sa unahan kaganina. Yes, ma'am. No, kaning co-op identity, importante po ni na kanang mahibaw-an nato kung unsa ato ang identity kanang ato ang gina-project, no? Kanaganing mention nato nga salamat sa pagsalig na unsaon nato nga unsaon nato pag-enhance sa pagsalig kung diha pa lang nga mga aspeto dili nato mapamatudan, no? So it's something mura siya directly proportional sa ginaingon nato nagganina na good governance. So only then we can establish co-op identity if natay gwapo na good governance. So inana ang ato ang concept, no. Now, Ma'am Ins, kaning ato ang gihisgutan kaganina naghisgot og mga prinsipyo na underlying mga principles na ato ang ginapuy-an dira sa Tagum Cooperative. Unsa kaya ang mga timailhan, Ma'am Ins, na ang cooperative naga-practice o good governance, and unsa ang mga markers ani or kanang good markers na makita nato og importante sila para sa sustainability diha sa ato ang Tagum Cooperative? Sir Ken, so ang ato ang kooperatiba
namagitay good governance na ginatawag ana. Naputay architecture or what we call a structure. Yes. So kana siya natay elements nga natay individual element, naputay internal, naputay external. However, kung tanaw nato ang mga kaninga mga elemento, diri na to makita kung sa internal pa lang naabay good management on the side of the management itself, naabay good leadership on the part of the board of directors because we cannot offer something na wala po nato gina-practice. Aside from that, we also have what we call as accountability externally. Dili lang man ta maayo sa ato ang internal na mga aspects sa pagpadagan sa atong co-op, but we also wanted to be more involved and reactive sa ato ang community as well as to our local government. So mao na siya itong makita, we have structures na makita nato from the inside, individually within us, not just in the board of directors, but also to the management and members. And then we also wanted nga ipakita po niya siya sa panggawas, which is sa atong external accountability to our local governments and our community in general. So kani siya natay mga internal and external. Good governance, do natay individual, internal and external. So daghan siya ng mga aspeto ang ginatan-aw sa good governance. Dili lang ang pangsulod or diri sa kanang individual na aspeto, but of course ginatan-aw pud nato outside kung unsay mas makamaayo. Of course naman pud tay mga kanang community development na initiatives diri nimo pasok ang mga external nato. Now, Ma'am Jo, tanaw nato Ma'am Jo kung unsa ang kaning mga generic markers of poor governance. Kaganina natuki ni Ma'am Ins kung unsa ang natuki nato with the help of the definition, mga principles and mga benefits kung naatay good governance. Karon ato pong tan-awon Ma'am Jo kung unsa pud kaha ang mga timailhan na if naatay poor governance sa usa ka organization. Yeah, generally ang mga markers or timailhan na poor ang governance sa usa ka kooperatiba, number 1 ni absent ang clear duties and responsibilities. Kaya wala siguro number 1 wala sila bylaws man gani, and then mag-interfere si board with the management of the daily affairs of the cooperative. That's one. Another marker is ang board interference in management duties nga siya pa magbuot kinsay i-hire, kinsay i-terminate, kinsay ibutang ani nga position. Another marker is double standards, meaning na standard para pang miyembro lang, na standard para pang empleyado, na po yung standard para pang mga board of directors. Kunyari, example niya is regularly or normally ang usa ka loan ma-approve within a day. Pero kung board gani ang mulon at a flick of a finger approved dayon regardless of the amount, dili na siya matawag nato na siya nga double ang standard. Kailangan what is the standard for the members will be true to all, ma-official ka man, ma-board of directors ka man, ma-empleyado ka man nga manghiram, kinahanglan mo apply na siya sa convention bitaw ganina si Miss Ins, fairness, fairness and equality. Another generic marker is large salary disparity between the CEO and the employees, kaya gani every now and then murag yearly na nagidiscuss na nato ang salary increase ng ato ang mga empleyado, and then carefully ang board of director gitan-aw gyud nga dili kaayo oppressive ang difference between the salary of the CEO ng ato ang mga chiefs ug ng ato ang mga empleyado. Katakot-takot na justification murag pila ka bulan gyud na bunuon nga discussion nga naman yung i-increase man ni si CEO niya nga naman kinahanglan sabay nga mo increase, proportionate good siya. And then another generic marker ng poor governance is concentration of power, the strongman leadership. Manang ito nga, nganong tanan na lang nga gahom na sa board of directors. Take note pala, ito ang mga would-be members, usa ang mga members, basta nasayop ninyo nga, ang board ang pinakataas nga decision maker is not. Ga-implement lang si board of directors sa nahimong decision na approvan ng General Assembly, sa during ato ang representative assembly meeting, so mao nang dili magtuo nga wala nagyoy mo arang sa amo ang mga board of directors. Dependent pa gyud gihapon na siya sa unsay murag sulugoon lang tanang
General Members. Assembly, no? And then another generic marker sa poor governance is creative accounting kanang mo-mention ko sa ako ang past nga experience no? Naman gid na standard policies ang accounting, mga rules and regulation nila. But I was surprised, there was a time nga sa DepEd niya, kanama ko sa DepEd. Actually, niingon na mo accountant na namig istuyahan nga usa ka transaction no, in DepEd siya. Niingon gid siya generally. Generally, ma'am, sa accounting rules and procedure, bawal gud na siya. Nimpost siya og gamay no siya. But actually, ma'am, pwede gyud na siya pwede gyud na imong gihangyo kay ano pwede man nga bawal man ka. Pwede siya taguan sa libro sa mga accountants lang nakasabot, no? So in other words, napod na ingon na, no? Nga pwede mo approve creative accounting. I call this creative accounting no nga what fits them. Pwede di ay. So, delikado ni siya, no? Delikado. Muna siya ka ng mahimong loophole, ma'am. Yeah, may good man nga intelihente ang ato ang mga accountants, no? Ang ato mga empleyado. Pero, sobrang knowledge pala is also dangerous. Little knowledge is dangerous. Sobra pod ka bright, sobra nga knowledge is also dangerous thing, no? Okay, so kana siya no kanang speaking of dangerous thing kanang mga abuses ato po nang tukion Ma'am Ins kung unsa maning mga kanang mga mapang-abuso na mga actions dira sa ato ang kooperatiba or kanang cooperative governance atong mga i-identify karon kung unsa man ang mga abuses in the cooperative governance. Yes, correct, Sir Ken. So sa katong na-mention ni Ma'am Ma'am Jo na may mga poor markers or bad markers, but let's go or dig in sa ato ang mga abuses, no? Say common abuses pod nga naa sa cooperative setting. So one of which, Sir Ken and Ma'am Jo, is abuse of power. So when you say abuse of power, dira masulod ang conflict of interest. So earlier I said no nga perhaps kung naa kay personal interest mo to siyang magpaibabaw. So naa nay mga conflicts internally nga transpire. Aside from that, natin ginatawag po na nepotism. Kaya bitong somehow you prefer your own families or relatives in the position. So, although kana siya, I think we have our very strong na bylaws nga maiwasan nato ni. So, it does not happen sa ato ang kooperatiba. And aside from that, napot tayo mga cronyism and also insider cliques, wherein ako for a fact sa management, dili ginato ni siya ma-encounter because we have our policies no when it comes to hiring and also kanang ma-disclose gid tanan. So dili gid ni siya dili gid nato ni ma-encounter. Aside from that, Sir Ken, naaputi kinatawag na abuse of resources. So as a financial institution, we're not just looking into spending, but we're also looking into budgeting. So this year, we have been very particular no sa atong expenses because we're also looking na ma-maximize good na tong resources. So even I think so Sir Ken makarelate ka ani because we're doing austerity measures. Natin ginatawag na austerity measures karon wherein as much as possible kung kaya na to maka-save ani nga aspect, we try to minimize our cost, especially sa ato ang part na sa ato ang pagtrabaho. Aside from that, we also have abuse of products and services. So kanisha, this is more on diri na sa operational. Dili man ta nagahatag no og kana mga interest or interest rates on dividends kung dili pud siya competitive or dili pud kaayo ing anak ka taas or mubo po kaayo. And then we also don't give commissions or kickbacks. So we really maintain our integrity on this aspect. And aside from that, kana bitong naatay mga loan renewals o mga extension. So as mentioned ni Ma'am Jo, no, even the board of directors has to they have to adhere sa ato ang mga loan standards and policies. No one is above the policy. And then we also appeal sa mga abuse of products and services kaning mga inflated collateral guarantees as well as loan charges. And then aside from that, Sir Ken, napatay last, no, this is one of the
I think common abuses po din sa co-op nga kanang naay abuse of institution. When we say abuse of institution, appeal diri kanang magbayad kag or maghatag kag dividends, pero at what expense? So basig nag-create ka diha og dagko kay nga loan provision or perhaps na ay mga building of capital just to please, no, at the expense also of the operations. And then naputi ginatawag Sir Ken na charging off. So instead nga kita as a cooperative mag-collect tag delinquent loans, so ato na lang silang permigi na charge off, which is really a bad practice kung ingana na siya ka-frequent. Yes. Aside from that, naputa excessive spending of non-earning assets. So kita, as mentioned, nag-austerity measures so we are very mindful of our cooperative expenses. And lastly, kani pong falsifying financial information. So, I think this also has connection with what Ma'am Jo mentioned earlier, no, on accounting practices. So, kita, daghan tag audit na, I think, natay mga monthly and quarterly audits po na ginakandak, wherein na-avoid po nato ning mga falsification. So, mo to siya mga common abuses, Sir Ken. We're just trying to discuss here ang mga kanang abuses, no, na naa sa mga cooperative setting. But of course, sa ato ang Tagum Cooperative, I can confidently say na wala gyud ni mga iyon ani na mga anomalies kay sa naingon ni Ma'am Ins, intact kaayo ato mga policy and stricto kaayo, and as an employees kailangan jud i-comply. So limpyo ang atong pagpanarbaho di sa Tagum Cooperative. Anything you'd like to add, Ma'am Jo? Yeah, I agree with what Ms. Ins has been saying. Both internally and externally, we have auditors, no? Plus, aside pa ng monthly reports nga ginapresent ni CEO, no? And scrutinized yun siya to the last nga sentavo nga ginapresent ni CEO. And then, it's not enough nga nagpresent siya ng mga lapses nato, mga misgivings sa pag-come up with the objective of a particular quarter. Pa-lay down pag yun sa CEO ang mga strategies unsaon to siya pag-cope tong mga kung na behind mangganita sa atong mga targets, ano. And very keen po ang ato ang board of directors. Nag-mention gi-support ka ganina ni Ms. Ins no kadtong falsifying financial information o kadtong creative nga accounting. Wala gito nga dismiss lang ang ato ang asset unya i-bloat ni CEO just to give a very good picture ng ato ang Tagum, which is not also allowable. No? Di ba nag-attend ta atong about pearls, etc. Yes, ma'am. Sa QT. Yes. Okay, so kana siya ang ato ang mga dapat tan-awon, no, pag-abot sa ato ang kooperatiba kay kani siya ang grabe ka critical ani na mga aspeto pag-abot sa kooperatiba kay dili ta gusto na in the next few years mawala atong kooperatiba. Mao gyud ni ang ato ang protektahan diri sa ato ang Tagum Cooperative, that everything, tanan aspeto, perspektibo diha sa atong Tagum Cooperative is nakita gyud, no, natagaan og kanang values og natagaan og mga polisiya na maugyoy haom para dili basta-basta na ma-abuse na aman diha sa kanang authority, sa power, na atay mga balaod ana na dili ta makitaan na pwede na mabuhat na anomaly. And speaking of, kaganina na mention ni Ma'am Jo, ang pinakataas na decision maker sa ato ang Tagum Cooperative or sa cooperative are the members, correct, Ma'am Jo, no? Can you enlighten us, Ma'am Jo, kung unsa ng mga composition pag-abot sa mga cooperative? Yeah, ang atong cooperative gi-compose siya generally ng miyembro, no? In the past katong gamay pata, general membership atong tawag, no, GA. Karon we have the representative assembly representing na lang representative lang ng bawat branch nga numan kay kung atong ipunon tanan ang almost 200,000 nato nga member every general assembly, dili na siya makay, dako na kay siya gasto. So we have the annual representative assembly, and then aside sa component ng members, doon na kitay ato ang officials, no, gitawag na ato, gipanguluhan kini siya sa mga board of directors and then mga members sa ato ang committee, no, elective and appointive. And then we have also the management. Gipanguluhan kini siya sa ato ang CEO, giubanan siya sa ato ang mga chiefs and then mga branch managers. Bawat branches na napud siya mga empleyado, no. Muna nagpadagan sa ato ang mga operations sa bawat branches nato. Now,
syempre kaning mga members nato, Ma'am Ins and Ma'am Jo, dili lang ni sila basta-basta na mga members. Unsa kaya pud ilahang mga roles and responsibilities pag abot diha sa atong cooperative? Unsa ilang kailangan i-play a part as members, Ma'am Ins? So, correct kina Sir Ken, no? Ang atong members, kay dili basta-basta. When you become a member of Tagum Co-op, you have a specific role to do, no? Nabog kay i-comply. And those are based sa ato ang bylaws. So, atong bylaws, muna pa lang nag-Bible, Sir Ken. Everything is there, no? That would guide us, our members, our management, and our board. And they also have to abide or i-follow po nila ang mga decision sa unsa man ang mga changes sa atong bylaws or whatever amendment ang nahimuan na. And then, in terms also sa ato ang mga policies and decisions, our members also have this role of obeying or i-follow pod nila kung unsa man to ang necessary nga mga decisions para pod sa ato ang operations. And aside from that also, Sir Ken, no, ang atong members have this big responsibility in promoting the aims and purposes of Tagum Co-op. So, kung ikaw membro ka sa isa ka kooperatiba, you also have to be the face of that co-op. Yes. Regardless kung naba ka sa position sa board or sa management, but being a member itself, it's a representation of who you are and who you are representing, and that's Tagum Co-op. So mao ni siya pod ang ato ang gusto ibutang na dili basta-basta lang ang ato ang mga members sa Tagum Cooperative, because nagyud sila set of qualifications na kung matawag dapat kalidad yun ang ato mga members, no? Yeah, in other words, di pod permanente na lang mo demand ang membro ng ilahang rights, no? Kaya naapod sila consequent nga mga obligasyon o responsibilidad. Now, Ma'am Ins, unsa man ato ang pursuit or goal ani ato mga members? Sa tanan nato mga membro gusto natong mahimong kalidad. So, unsa atong gusto ma-picture out sa tanan nato mga members? So, Sir Ken, isa lang gid ang goal para one of the basic goals gid nga kailangan ma-reach a member is what we call as a MIGS. So, MIGS, or it means member in good standing. So, kung member in good standing ka, that's one step, no? Ma-prove gid nimo nga I'm proactive and participative sa mga lihok sa kooperatiba. So kung mix ka, Sir Ken, kung ato siyang i-differentiate, no, from a member nga non-mix or non-member in good standing, ang ato ang mix, ang usa ka mix kay nag-comply na siya sa share capital requirement. So pila man ang ato ang share capital requirement. So it's still 8,000. And then kinahanglan pod na at least na siya 2 years of membership. So you have 2 years nga i-build up na siya ng share capital. Kanang 8,000. Yes. So it's not one time, no? Para sa ato mga would-be members. So you still have 2 years to comply, and then dito na ka mahimo ang MIGS. Aside from that, as mentioned ni Ma'am Jo ganina na it's important nga naagi tayo ma-render na compliance sa atong mga obligasyon, and one of which is our loan payments. So since we're a financial institution, we have to make sure na delinquent ba ta, naga-pay ba ta on time, because as members of the co-op, we value magyud nga prompt atong payments. Aside from that, katong na-mention ako, Sir Ken, no, nga our members must comply with the obligations and duties also nga imuhang gi-commit the moment nga nag-apply ka diha sa form, ni pirma ka diha sa form of being a member. And one of the rights, no, sa ato ang mga MIGS or member in good standing is that makaboto sila, Sir Ken, and they could also be voted upon. So if naamoy you think you have this leadership skill, na kay voice diha, then our members could actually be voted upon. Pwede sila modagan og district representatives pod. And then they could also attend meetings and assembly. So makita nato no nga kung kita compliant ta sa mga basic requirements sa co-op, ang atong participation goes a long way. So kanig in-encourage pod nato ang ato ang mga MIGS na mga members na mo-attend jud, makipag kanang appeal sa ato ang mga programa, mga virtual events, no, kay para masinati pod ninyo kung unsa ang mga plataporma, programa, projects para sa ato mga members. Kay dili lang pag-abot sa pagpahuwam og kwartang atong ginahatag diri. We are also making our members informed, no, in terms of financials or even kanang family disciplines, na atay mga programa ana para sa ato ang mga members. Kay gusto nato ma-wholesome, no, makapacitate natong atong mga members. Balance.
Yes, balance gyud. Okay. Now karon ato apong atuan ang mga roles sa management, no? Ganina natuki nato ang ato ang mga obligasyon, mga responsibilidad sa atong mga members. Karon Ma'am Jo, unsa pud ang mga nagkadaiya na mga roles dito sa ato ang management? Ang atong management, doon na sila yung mga roles, no? Sama sa planning and budgeting, organizing and staffing, directing and aligning people, controlling and problem solving, controlling, isa-isa ho nato ni siya paghisgot, ano? Sa planning and budgeting, unsa man gud specifically ang ginabuhat ng management? As I said earlier, ang management of our Tagum Cooperative is led sa ato ang CEO, no? Ang tawag sa iya formerly is General Manager. So, CEO na ang tawag nato karon si Sir Jubin, no? 𝗶𝗵𝗏. And then below kay Sir Jubin na siya mga sabi ko nga different chiefs, no? Chief of Finance, Chief of Administrative Services, okay. As ICT, and then down may mga branch managers tayo. So when it comes to planning and budgeting, ang management nato ang nagaset ng target og mga goals, no? Usually kini sila mga short-term goals na siya og dili lang nagaset ng targets or ng goals kundi mga strategies pod on how to achieve these targets, ano. And then still on planning and budgeting, sila pod ang in charge sa pag-allocate ng resources in order to accomplish those targets. Pero katong mga budget nga ilang gibuhat subject to the approval pa na siya, discuss pa na siya sa level ng board of directors niya. Submit po ni board dito sa representative assembly. Sabi ko, balik ko sa akong gingon kaganina, members are the highest decision maker ng ato ang kooperatiba. And then still under planning and budgeting, no? Mo po ni siya ang trabaho where ang ato ang management naga-formulate o naga-recommend ng annual and medium-term development plan and then programs and projects para ma-achieve to siya in coordination with the operating department. Subject to the approval again, the board and of the members. And then under organizing staffing na function, mao ni siya ang management nga trabaho nga mag-set up ng organizational structure katong kinsay i-hire, no? Kinsay i-promote, no? Based on plans and kasi nga kung nagbuhat ka ng plano tapos wala kay ibuhat butang nga tao nga mo trabaho ni ato, useless lang siya, no? And then of course, ang plano dili lang magpabilin sa papel kundi kinahanglan i-communicate siya. Mao na ato ang mga ara, i-communicate sa board of directors, then board of directors communicate this to the representative assembly meeting. And then still under organizing and staffing, the function here also calls for delegation of responsibility, particularly kung dili man yun ang CEO ang mag-manage daily sa mga operations sa branches. So, gina-delegate niya siya sa mga branch managers. You have noticed, Ken and Miss Ens, na every now and then na ato ang CEO dili man siya 100% nga naara gyud sa opisina nagpuyo nag-attend siya ng mga events representing our cooperative. So that's the time also nga i-delegate niya iyang responsibility kay we have also this practice of succession planning. Na isa pa kapaghon nato ni ana sa ato ang mga would-be nga mosunod nga CEO is delegation of responsibility. And then still under organizing and staffing, this is also a work where we establish systems to monitor implementation. So, mo ni ang trabaho usually ng more often than not ang trabaho ni board of directors, no? Naga-monitor kung asa nadapit ang target ni management. And then another function katong mention ko nga directing and aligning people, dili makita ang management function of overseeing day-to-day business operation, no? And then dili pod makita ang implementation of the duly approved plans and programs and the board's directives and instructions. The moment nga ang management mo implement ng something nga wala na approval ni board, papatubago na po si CEO ni Ana, no? And then, under directing and aligning people, diri nag-formulate ng strategies para ma-produce ang necessary changes to achieve the co-op's vision. Granting na hinapos na ang tuig karon ang sabi ko, murag 20% pa lang ang na-utilize na resources ni management on a particular program, i-alert po na ng board ang ato ang CEO para na naka-ready na po ang inline na po ang justification ni CEO and then
mura ba nga, do not worry, give us time, in 4 months time, mahurot yun na siya nga kuan. And then, still under directing and aligning people, diri ma-communicate nato ang direction sa atong mga katauhan, sa atong mga miyembro, tungod kay ipakita nato ang atong commitment is very important in achieving our vision. Now, mato ta sa controlling and problem solving, no? Diri mo pasok ang submission to the board by the management, no? The monthly reports na ginabuhat nga ni CEO, no? On the status of the operations vis-a-vis sa mga target and to recommend appropriate policies and operational changes in the event nga behind sa target ang ato ang management. Diri pod mo pasok ang monitoring of the results versus the plano, no? Diri pod mo pasok ang identifying deviations, we called generally we call problems or lapses, no? Diri pod nato ma-siren how to ensure compliance of all administrative and regulatory requirements. And then, diri pod nato makita, no? How to keep people moving in the right direction by appealing to very basics but often untapped human needs and values and emotions. In the event nga, na-exhaust na yun tanan mga paagi, mga strategies, both by the board of directors and the management, diri na pod makig-meeting na pod with the mga chiefs, no? Para gitawag na to, no? Joint officers and management meeting para hisgutan yun asa ba yun maayo nga paagi para ang ato ang mga targets good we hit them on time. Okay, so mao na daghan kaayo, no, ang ato ang pwede makita diha sa mga roles diha sa atong management. Now, Ma'am Ins, personally Ma'am Ins, sa imong experience sa Tagum Cooperative, unsa man pud ang kanang na-observe nimo pag-abot aning gi-play a part na mga roles diha sa atong management? So sa management po, no, I would really agree sa katong mga na-mention ni Ma'am Jo because mo magyud na ang function sa management. So whatever activities will be approved by our member or in total in general sa atong mga members, strengthen lang na sa atong board, and then the management will do the dirty works jud, no, mga field works ba para ma-oversee gyud ang and ma-assure also that the operations is doing well. And aside from that, I think no dako kaayo og role ang management when it comes to implementation. As what Ma'am Jo said na daghan pa kaayo budget, but we still have months, no, to comply with that kay dili gyud dalim na mag-budget ka and then wala lang din siya na-implement. That's really a waste of resources. So much of the pressure is lodged in to the management. At the same time, ang implementation pod must also be adherent sa kung unsa gyud tong mga plano nga nasabutan sa na-approve also sa ato ang members. Okay. So, nangutana ta ka Ma'am Ins kasi Ma'am Ins is part of the management team. Manager man siya sa research and development. So, saksi siya sa mga implementasyon pag-abot ani mga roles na gina-play a part nato diya sa atong management. Now, karon balikan ako si Ma'am Jo kay syempre si Ma'am Jo is one of the members atong board of directors. We want to hear as well kung unsa pod ang mga kaning mga roles, mga obligasyon, responsibilities ato ang board of directors or in general ato mga officers. Very quickly lang, Ma'am Jo. Yeah, number one function ng ato ang board is prime decision center siya, no? Meaning niya ni siya naga-accomplish, no, by the formulation of policies and strategic plan nato. Naga-establish po da ato ang board ng comprehensive plans for services and facilities. Sa ila po nakalas ang establishment of key performance indicators for the cooperative nato in the component of people, money, and development. As prime decision center also, sila ang naga-analyze ug naga-evaluate sa progress towards achieving the cooperative objectives and goals, no. Another function po nato ang board of director is being a trustee, no. Meaning sila naga-serve sa in an advisory capacity regarding management, committees and membership. Ang board po ang naga-advise on the need for changes in policies, bylaws and even market strategies to suit this with the need of the times, no.
On the perpetuating function ng board, nagpasabot ni Aini ang fundamental task of the board is to provide for the continuity of the cooperative, no? And to provide leadership by supporting and promoting the cooperative. On the symbolic function po ng ato ang board of directors, ang board is considered as the symbol of strength and leadership. Dili pwede ang huyang-huyang diri kung nakadungog ka lang kung ma-actual na board meeting. Amigo mi sa gawas, pero pag abot dito, ngano dili naman ko amigo ni Mamuning, gisingkahan man ko. Wala ning personalan, Ma'am Fadula, itrabaho lang yun ni siya. We do not take it personally. Pag kuman po sa meeting, amigo na po mi, no? And then, still under symbolic function, this is the portion where the board must perform their functions with high degree of professionalism, integrity, and high moral values, no? In and outside. Kayo na nga, so na to pag-build og trust, no? Sa ato ang mga miyembro, kung makita nila nga what we see is not what we do, no? And then a symbolic function also, ang board is seeing to it na every operation and development plans of the co-op is in place and has been implemented. So kana ang ato ang mga roles, no, mga function nato as officers, board of directors sa ato ang Tagum Cooperative. And kani siya makita gyud nato actively na gina-play a part sa atong mga opisyales, no? Kana dili ta mabalaka sa atong mga members diha, makapasalig gyud mi na ang ato ang mga opisyales kuan gyud sila, perfect gyud sila, well capacitated pag abot sa mga qualifications na ginaset nato di sa Tagum Cooperative. At the same time sa ato ang mga management and staff, I think witness pod si Ma'am Ina unsa pod ka rigorous ang ato ang screening process pag abot sa hiring process diha. Mangita gyud ta og kan mga empleyado na kanang haom gyud sa posisyon and mo endure jud og pila ka tuig pang mulabay na productive ang ilang pagpanarbaho sulod sa Tagum Cooperative. Now Ma'am Ins, very quickly lang pod Ma'am Ins, unsa pod ato ang pwede kanang hatag sa atong mga suking tigpaminaw karon as last quote of our ato ang session karon? So, ang ako lang mahatag sa atong mga suking tigpaminaw is that once you become a member na ang kay responsibility nga himuon, it's a two-way process. You acquire benefits from the cooperative and you also give something back, and that is through complying with atong bylaws, ang ato ang compliance, no, as being a MIGS or member in good standing, and also being participative and proactive. I think most of the members nato, Sir Ken, nga makaingon jud nga maayo ang co-op kay katog yung naga-participate. Katong na-mention ni mo, sir, nga naatay mga webinars, we have training. So, kani siya tanan, gihimo ni siya gi-approve ni sa board, gi-implement ni sa management for the benefit of our members. So, I encourage gyud, no, a lot of our members and would-be members nga be more active, be more participative, because that way you would really appreciate the benefits of being a member. Yes, thank you so much Ma'am Ins. And dungagan po natin na we want to see Tagum Cooperative grow and thrive for the next 200 million years. Inana atong gusto ma-achieve, no? Yeah. Yes. So, ato lang nang isuportahan lang nato ang existence sa Tagum Cooperative. I-patronize lang nato ang mga products and services because we only give the platform to the rest of generations to come na magpabilin yun na lig-on ang atong Tagum Cooperative. And not only that, matabangan po nato atong mga members kung unsa man ilang mga panginahanglan ug dili lang kita kay naagi mga katawhan karon na naglisod. And through the provision and benefits of Tagum Cooperative, matagaan nato sila og chance at least na ma-enjoy ang better quality of life. Okay? And of course, before nato tapuson ang ato ang session karon, no, tagaan po nato ang higayon ang ato ang mga suking tigpaminaw para makipag apil-apil sa ato ang programa karon. Atong ihatag ang ato ang question, no, para sa atong text promo sa atong pangutana na unsa man ang nag-compose sa ato ang kooperatiba. Again, unsa man ang nag-compose sa ato ang kooperatiba or cooperative in general. Tulo to siya kabuok, so i-type lamang ang inyong tamang tubag, kauban ng inyong pangalan ug lugar sa atong numero na 0919-069-3382.
Ang sa pagkakaroon atong paminawan ng atong mga pasibaw sa atong mga giimbitahan na guest, mag-unata kay Ma'am Ina, ang atong kasamtangan na Research and Development Manager. Ma'am Ins. So again, Sir Ken and Ma'am Jo, that was a very good discussion no on cooperative management and governance. Salamat kaayo sa atong mga suking tigpaminaw. Kanitanan ang amo ang paningkamot no. It's not just for us but for the rest of the members of Tagum Co-op. Yes, daghan kayong salamat Ma'am Ins. And of course, this time atong paminawon po ang ato ang kasamtangan na member sa ato ang Board of Directors, ato ang paminawon pag-usab, Director Josephine Elfador. Ma'am Jo? Yes, sa atong mga suking tigpaminaw, sa atong mga miyembro ug mga would-be members, we assure you no nga despite sa ato ang discussion kaganina nga ang membro, ang different components sa ato ang Tagum Cooperative, miyembro, officers and management, managlahi man ang ato ang obligasyon o responsibilidad, and yet we are very similar, no? Meaning kita pareho nag-decide what needs to be done. Kita pareho nag-create ng networks of people and relationship that can accomplish sa bawat agenda o